welcome to our daily devotional, This Day with God. O karon nga kabuntagon, ang title sa ato ang panatunaan, Behold His Solicitude. Ephesians 6:11, nag-ingon, Put on all the armor that God gives you so that you will be able to stand up against the devil's evil tricks. Mga kaigsuunan, atong nakita ang atong kalibutan kung unsa na kini kadautan, kung unsa na kini ka-corrupt, kung unsa na kini kangilngig, kay tungod kana mga igsuon usa sa mga tricks sa mga pamaagi ni Satanas aron sa paglingla sa mga katawhan sa Dios. Gani ang atong teksto nagpahinungdom na kinahanglan ta magbantay aron nga dili kita madala sa kaaway. Mga igsuon, daghan ng mga tentasyon nga atong maagian sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi. Gikan sa mga gagmay nga mga tentasyon, sa mga dagko nga mga tentasyon, ug ang katuyuan niini alang lamang gayud sa pagpalayo kanato ngadto sa atong buhi nga Dios. Gusto lamang sa kaaway nga madala kita niya maong nga ang balaan nga kasulatan ng pahinungdom nato sa pagsulob sa kanunay sa whole armor of God. Unsa man kini nga armor mga igsuon? Mao kini ang atong pagtuo sa Ginoo, mao kini ang iyang mga pulong nga maoy mugiya kanato aron dili kita malit-ag sa kaaway. Mga kaigsuonan, sa matag karon ug unya atong hinumduman na ang kaaway naa ra gid sa palibot nato. Dili nato mabantayan nga sa ginagmay nga mga butang. Nahilayo na dai kita sa Ginoo. Sa mga ginagmay nga mga butang, nakabig na dai ta sa kaaway. Mauna nga ang kinahanglan gyud nato ang pagtuon sa iyaha nga pulong ug ang ligon nga pagtuo ngadto sa Ginoo. Kay ang Ginoo mga kaigsuonan, magpanalangin gyud nato ang iyang balaan nga espiritu maugyud ang mugiya, maugyud ang mumando aron nga kita magpabilin sa ato nga pagka tinawag. Mga kaigsuonan, ang Dios sa kanunay dili mabiya sa iyang mga katawhan, labi na gyud kadtong naning kamot usab ug naning nga magmalig-on ang pagtuo. Christ came to redeem humanity, mga kaigsuonan. Wala siya'y gusto nga na ay malaglag. Dili niya gusto na bisan isa sa katawhan niya dili sa kalibutan na ay malaglag. Mauna nga He came aron sa pagluwas kanato. Ug karon kita usab gitahasan nga maka-overcome sa mga tricks sa kaaway, mga kaigsuonan. Because Christ has given the message full of the blessings of His power. He came to redeem humanity and He will continue to send message after message to save His flock from satanic delusion. He will not cease to send His messages until the redeemed universe shall be at rest. Pagkanindot nga saad mga kaigsuonan, nga dili ug dili gitabiyaan sa Ginoo. Gusto niya ang atong kaluwasan. Mauna na magmakugihon kita sa pagtuon sa iyang mga pulong aron na kita mas musalig sa Ginoo, aron nga ang atong pagtuo magmalig-on pagayon. Ug before na ko tapuson ang kining hamubok nga pagpadasig, gihangyo na ko ang tanan nga magduko kita alang sa pag-ampo. Mag-ampo ta. Mahimayaon ug dalagan nga Ginoo, among ibalik kanimo ang Dungo ug himaya. Salamat kayo Amahan sa pagpahinumdom nga gikinahanglan namo ang among ngalig-on nga pagtuo kanimo aron nga dili kami malingla sa mga tricks sa kaaway sa iyaha nga mga pamaagi. Tabangi kami Ginoo nga pinaagi sa imong nga espiritu may magamando sa kanunay nga makinabuhi kami makahimo sa mga butang nga mahiuyon sa imong mga kabuhaton. Masaylo ang among mga sala. Kinalama ang ginasali, ginatugyan, sa ngala na ginugusas na among manluluwas. Amen.